Hello mga ka-listeners, good morning. Jogging ka-listeners. Jogging. Ang oras alas 5 na oras lipat mo yung oras ka-listeners. Alas 5:44. Huwag ko kita sa kong mga kauban da. Nagsulo ko ka-listeners kay huwag kita sa kong mga kauban, no? Sila Upaw, si Mark o si Nung Nito. Nagunaman sila kay nalipat ko ba kay nakatugog balik ba. Mata ko alas 4 katugog balik kaya sabot na mo alas 5 alas 4:30 katugog na ko balik mga ka-listeners. Huwag ang oras karon. Nakadaw na ko diri mga alas 5:30 na. Huwag kita nila. Asa ka to sila na mura. Nanguli naman ka to. Ada tayo dagan mga ka-listeners, dagan pag may time. Tungas kuwari kaya pasingot diba? Tungas. Lami ari tungason mga ka-listeners. Tungason. Nari ko tungas sa pikas. Nice kayo dito. Yan. Nari ko tungas. Aring tungasun. Sugod pangatol akong paawog ang akong lawas ba nganin di bisa pa doon bago pa kung balik jogging ba mangatol ang tibok paa ug lawas mura bag padaganon sa tagkusog dagan tungason nawa maghang kasabot asa ra ka to. Exercise mga ka-listeners para healthy good kay galuya na pang pa-healthy. Puto na ako mga ka-listeners kaya di ko kabuilog kanang jogging no. Ako na pang intro vlog unya sumpayan pa na ipadong uli mga ka-listeners. Thank you so much. Balik ka unya mga ka-listeners. Nari ko sa Garcia Park. Hello mga ka-listeners, balik po tagtungas. Wag kita sa pang mga kauban ba. Wala ba gibinuangan ako nga niabot na sila wala dito. Wag ko kita. Apit alas 6 naman siguro ron. Pada yung dagdagan. Balik magsulo mga ka-listeners. Basta dagan lang ito. Exercise. Ganina lagi ko libot-libot ba. Wag yung kita. I-chat man ako si Upaw nga na ko na sila are. Wag ko kita bisa ganino na lang.
Gasulo na ng kumakalas sila kay igon masilag na anak ko masala ni. Wala dito. Pwede hangata. Dag-o ang langit ba eh. Buuan makaron. Libot ko kausa. Libot ko kausa ron ang sakto gyud niya. Singot ba. Ang oras alas. May oras ron ha, alas. Size na gyud ay, alas 6:03. Size 3 yun mo yung nakitaan dire nga sila upaw sila muno sila nung nito nyang oras alas 6 na solo gid ko are sige lang may solo po para makapokus og dagan wala ay lang ay balik na po ko dito mula abot po 1 year ba jagi may ito ni aging tuig ba to 2022 ba to kalimot ko pagdugay na di po kung kakajagi mga kalisars itong video na ko sa mga niagi bitaw murag 2022 pa to ba yan libot na naman ko na oras kay huwag ko kita sa tulo hinchat na to nga anak ko na sila dire ba sa gaunan ako na sila dire abot ko dire alas 5:30 wala na sila muli na sila tumakal sa naski kikapoy ba kung alas 4 pa sila dire ganina murag ngit pagyod alas 5 sila ula eh wag yun mag-aabot eh kay alas 5:30 naman ko nalipat ko sa oras hastang pagkatuitoy lisod yun yung motog og balik ba yung maglisod yung nugs kuhan malipat na sa alarm ba so putlon siya na ako mga kalisteners pang intro vlog rin ako mga kalisteners no kaya mag-edit ko niya sa drama nga kuan siguro kung di ko maka-edit sa may buntag pa kang moabot basin og ang bibalik ko tungod nimo no advance na gyud itong video mga listeners okay mga naputlon mga listeners hello mga listeners always ako mga listeners kay grabing hangat na gyud mga listeners di ako sa monumento ni Garcia, President Garcia, Carlos P. Garcia. So, grabe. Singot yun. Og, nanguli na gada sila dahil sayo, di sila ganina mga kalisuners. Si Mono, Upa, og sinong nito, no? Diri di sila alas 4. Nanguli og alas 5. Mga alas 5 sila nanguli ba? Kaya abot ko diri alas 5:30 wala naman og dito maglangan mga kalisteners kasi gwapan ako ma-edit no part 10 sa mibali ko tungod nimo no so paminawan ninyo mga kalisteners ang part 10 sa mibali ko tungod nimo
I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Tingali sa sunod kayon, anaron ko ng akong kaugalingon nga malayo og dugay sa akong anak. Kung sa imong buhaton kon, di ko musugot ng pauli ka. Imo kong pugnan. Sabta ko, Glenn. Dili mo ba sabto na akong pagkainahan? Ha, primo? Glenn. Nabaguhan ka lang. Ako kani, di pa ginunta ko gustong maputulang akong kalipay-uban nimo. Pero, doon naman sab ko'y obligasyon sa akong anak. 1 week good ang imong panangin. 1 week lagi. Pero taas pa ang panahon nga, nagbuwag na mong duha. Kung simba ko, may daotang mahitabo sa akong anak. Mapasaylo ko ka ang akong kaugalingon. Pasagdi lang good. Magkita rabitaw gihapon ta. Mingawon na sab ko nimo. Di masig ko makabalibad sa imong hanyo. Ingon ka anak, kamahal alam na ko, Glenn. Naibaw lagi ko. Ayaw ka suko. Di man ko mahimo masuko nimo. Maugid na akong kawilihan mo. Tungod kay imo kong gisabot. Ako mao'y mulipay nimo. Ulo-ulo mo na. Di uy. Yun. Dili ka? Uy, gusto uy. Mga ono na ta. Unya, masahian ta ka. Sige. Dali. Asman ta? Mangitatag karinderya nga na maligag tinunoang munggos. Kanong mais o mantika ang isda. Naakay manindaron og tinuno ang munggos nga gapiin naman. Aw, bisag unsa na lang. Basta magkinamot ha. Mag-ilis anak ko. Kana lagi suluboy aron di ka mauaw makiguban ako. Tungod kay dili ko gusto may ubos ka na ako. Your wish is my command. Dali na. Grabe hasad. Kita na lugid kay ilang mailhan. Suwayan lang na to. Kuyawan man ko. Mani daw na ta. Bahala ka. Dili man ko gusto may ubos ka. Dali, Glenn. Inayaw ko, friend. Mga lutong Bisaya ning niya din hiyo. Lingkod. Adulas daplin ay kay ako lang order. Yes, boss. Ay, salamat. Makapahuway na gyud ko. Ang akong cellphone. Si Primo. Nak, kumusta naman ka? Ma! Doon ako ikauban. Si Glenda? Daan palagi gyud ko. Good evening, ma'am. Unsa ko yung ma'am? Ayaw lang gud una pagreklamo. Kay ka ng ma'am. Mahimong mama, mami. Basta, tahod ng hapon na. O kay hilaw pa man, ma'am lang una. Di ba, Ma'am Cedes? Nalipay kay Kuglen nga malipayon kaayo ang akong anak sa inyong panag-uban diha. Kadiya tragod. Mura lagi natakdan si Glenda sa imong kabatanon, prem. See? Masali akong gisalati mo. Maayog kong mamilig. Ipasulob ni mo nga di ka mailan nga magbuwang nako. Ma, gwapa siya man o. Of course! Ma'am, kumusta ka si Misty? Wa kay angay kabalakan ni Misty. Moadto siya sa display center og mutabang og abi-abi sa mga customer. Unsa? Aron ko no dili siya maburingan sa inyo. Sa
Ay, wa mo suroy ang akong anak. Tingali. Ma, mupauli na ko siya ugma. Pasagdi lang gud si Glenda Primo. Doon naman gud na siya'y anak nga gihuna-huna. Maubitaw na akong gipasabot niya, ma'am. Wasab gyud ko magkapugong sa iyang imbitasyon. Glenn, nalipay sad ko. Dugay na siya nangandoy nga ikauban ka. Wa siya'y laing gidamgo nga masumpayan ang naputol ninyong gugma. Natagamtaman ko isab ang matuod nga kalipay uban ni Primo. Muadto di si Misty sa tindahan? Nalipay kaayo ko nga maunay gibuhat ni Misty. Wa di ay siya masigig suroy uban siyang barkada. Mahimo ka pang mo-extend, Lavi. Nagsapot na bayat ta ha. Dili taon niya ka masahian. Sige. Di na lang ko mareklamo. Masuko man di ay. Masuko gyud ko. Suko pa ka. Wa na. Be, sige na, Be. Hubuan na yung mong t-shirt. Kaya sugdon ka na akong masahe. Sus, magkahi. Magkaning akong tudlo. Oh, may tingog yung mga cellphone, oh. Katanawa ko, ha. Kinsay na nawag. Tinalig babae na. Oh, si Misty. Ha? Matago ko. Ayaw. Ado lang ko sa gawas. Ayaw pag ato sa gawas. Kaya nag-video call ba mi nga to? Dito mi sa gawas. Sa may terrace. Asam day ko? Sa ubos na lang. Ha? Unya, nagbagsay ba ko? Ha? Diyaray mo short pagdali. Hello? Sorry, Misty, ha? Dugay ko nakatubag ay waday ko makadungog sa ring. Saba lagi di ha? Hindi ako sa restaurant sa hotel. Nagpalabay kay wa man ko duka. Mao ba? Pagkita ko na ko sa restaurant, B? Ha? Maayo sa nang makakita ko. Arang dili ko maihas kung makaana ako ba? Okay. Akong ipakita ang lugar, ha? Kadiyot lang. Wow! Kadesente di sa mong restaurant, Prim, no? Nagpaduka ako din, Misty. Kay trabaho na sa kugma. Paanaon niya ko, ha? Sa pagkakaroon na ni Misty, kung doon na niya i-bankhouse ang kondo, ato na ako dito, Mister. Mao ba? Kining Misty, wakay klase ugma? Naumandagit. Sorry, ha? Huh? Sorry for what? Sa disturbo. Karon, wa dagi maka-istorbo. Gi-off na akong phone. I-off sa lang yung cellphone. Off na, sir. Di ay? Taon sa akong lovey. Basta, matagbaw karalaki ron. Pagkalit sede ay ni, oy. Huwag yung manubag sa akong mga gipangtawgan. Ako blaghan ng ilapay na kong silpo, no? Uy, ayaw! Ayaw tan mo siya, ay. Ako lang na. Ayaw ilabay. Ako na lang na utrosab kang nakadugang sa kong kalagot, na. Imo po kong tabangan, may pa. Saan mga matabang mo siya? Karabang maghuna-huna ka. Unsaon nga maako gyud si Glenda. Uy, sayo ra mo siya, ay. Ha? Unsa man poy? Ha? Sige, bi. Sumte na yun. Unsa ikong buhaton? Aw, siya lang man. Nanguyab ka niya. Hagbay ra. Itagaan naman ganyan akong mahalong bouquet of flowers. Pero igo rin gidawat. Wa ko mahibaw kain ibutang. Hala, no. Pun,
Kapilam day kong hatag. Hangtod na sugton ka. Oh! Kamahal kong panguyaba na po. Ay, problema ka man dato ka man buseng. Tagyaw kag convenience store god. Gamay lang. Usa gamay nga ako maning padakan. Aw, mamanday. Aw, okay. Saan Ay paghundong, padagbuwa. Siya ro, di pula gatong Linda. Baday ba yoy? Kahal-hal ka lang. Ay, buseng. Di pa na yung paagi buseng. Kine, epektibo ni buseng. Unsa man na poy? Nindot yung pagya. Juan, lugusan na lang! Unsa? Oh, mihigda lagi ka. Ingon ka, ikay mulipay na ko ron. Kapoy. Ha? Imo kong kikutawan? Mipahuway ra ko kay Kapoy. Pero, tumano na ko nga kung gisaad ni mo. Kalamig gini akong lapi, ay. Ikaw rabi nagbutbuot ha nga. Imo kong imasahe. Gusto ka? Ako na sa imo masahe ni mo? Mayon tag. Dili na lang matapos kiningi kayo na. Mausa na ako panganday, Glenn. Pero, di ko gusto nga mahasol ka. Wa ko magmahay nga may apas ko nimo din eh. Dili ka bayran ang kalipay nga akong natagamtaman uban nimo. Ay, o galing lang. Wa pa ko'y kagawasan aron itingob ko nimo ang tanan kong panahon. Ay, kabala ka. Andam kong masabot. Wa na ka ganay. Dili mahimong magbilin kog sad moments sa atong panaguban. I love you, Glenn. I love you more. Uy, kitsa maning nanawag. Kabuntag sa'yo pa. Si Mama. Ma, nanawag lagi ka. Expect me, Iha. Muuli ko karon. Really, Ma? Sayo na ako mananghabong seminar. Dili na lang kumuha sa culmination tungod kay gimingaw na kay ko sa akong one and only daughter. Wow, ha? Pinangga giday ko ni mo, no? Of course. Unya, ang akong pasalubong, Ma. Just wait. Naibaho ko, makagusto ka gyud sa akong pasalubong nimo. Basta ikaw mo imong palit, 100% sure gyud ko nga one of a kind gyud ang imong pasalubong nako. Mao ba? Nahibaw ko mga the best gyud ang imong paliton para nako. Nagmata na daig ka. Kutawan ka na kong coffee, ha? Naligo na di ka? Miuna na lang ko kay mamalit pa kog dugang pasalubong para ni Misty. Abi na kong katon na lang akong pinalit ang imong pasalubong. Akong punaan. Tudluin niya kog diin to nimo mapalit, ha? Kita'y maguyog. Naanasab ka. Para na makita ang sagod. Unsa? Di may mong pasagdan ta kang maglakaw-lakaw din sa Manila, no? Oh, come on. Wa ka di ay salig na ako. Dako ko pagsalig ni mo. Pero kinahanglan panalipdan ko nga akong mahal. Tingalig, bugal-bugalan ka sa gawas. Na, makapatay ko bugal-bugalon. Ay, sus! Ano lang kong reklamo, labi? Shh, uy, pagpantay lagi sa imong bapa. Ay, saon, nindot mo gudlito ko ng lapi. Maligo na ko, ha? Huwag tagid ko.
Tingalig mi balik pagtawag si mama. Si Tita Sedes man? Nga naman ka. Good morning, Tita Sedes. Nanawag lagi ka. Kung wa kay lingaw, gikan sa imong klase. Diretso diri sa display center. Kay may giandam kong lami ang snacks. Wa mi klase karon, Tita. Oh, mao ba? Timing sad. Nanawag si mama nga karon siya mo uli. Oh, karon mo pa uli si mama nimo? Nahuman na di ay ang ilang seminar? Nahuman naman ko no. Dili lang siya mo attend sa culmination. Gimingaw na kuno kaayo si mother nako, Tita. Mao ba? Aw, kung ganahan mo si mama nimo, lahos mo dire. Akong inon si mama, Tita. Nak, mupauli di ay karon si Glenda. O, ma. Di good pa pugong, ma. Gimingaw na ko na siya ni Misty. Maulagi na. Usa ka na sa imong problema, anak. Maulagi, ma. Pero, saon naman. Kinahanglan ako maging siyang sabton. Kinahanglan gyud nak. Imo gyud siyang sabton aron dili mo mag-away. Ha? Oh, Kinsay sabdo ni Primo? uy! Naminaw ka? Ganiha ka ra? Tugano itiguwang! Animal gitong tiguang nga da. Kinsang tiguang? Katugong ginganlan og Willie. Ang kalitog sabat. Samtang nagsulti mi si mama sa phone. Wa siya'y nadunggangan nga nalitok ni mama nimo? Murag, wa mo tingali. Kay nanguta naman siya kinsa kuno'y sabto ni Primo. Unsa? Naniid gitong Willie na ko na. Wa na siya maniid. Naibog lang siya sa kapaspas sa imong mga achievements. Mahibuong ka lang. Mukalit lang gid siya sud sa display center. Mayra ba untag mag-shopping? Mananaw ra. Murag yung naniid. Ayaw na lang na siya tawag importansya. Glenn, ngano na kaila masad mo atong hambugiro? Kanang mga social gathering sa negosyo. Hmm, Hangtod nga nagkaila-ila mi. Pita. May gusto ra bagid siya nimo? Anya, nakagusto ko niya. Basta iya ka laging pasipadan. Di gid ko mahadlok gabaan ba? Dapugon jud na ako tigawanga. Kaluoy sa tiguang. Taas kog respeto sa mga tiguang. Pero basta lagi iya kang binuangan, Glenn. Di gid ko managana sa pagdapog niya. Pinangga lagi ko nimo. Oh, hapit na mabugnaw ang coffee nga akong gitimpla para nimo. Tagsarabay ako mo timpla og coffee. Umaw ba? Ako nang higupon, bi. Gitimpla ra ba ni sa kong love of my life? Atik. Atik day, ha? Bi, at sahong tagani ka, unya, ibutang sa kama. Unsa ka? Di na kaganahan. Ganan. Pero unya na, kanang gikantang mag-shopping. Ay, gaibog-ibog lang hindi ka na ako, labi. Oh, Kita pa bitong duha ang nakadungog. Kita lang duha din eh. Sige na. Okay, praktison ko na ang akong pagsangpit ni Glenn. magkitnay akong ganahanin mo. Kung tuwa na ganita sa Cebu, ayaw ba kalimot pagduaw sa atong lovers line na? Of course, no. Murag kiduto ako sa langit. Basta tuan ako dito. Ikaw, Sab, tingalig mawili ka na lang sa imong trabaho din sa Manila, ha? Malimot ka nagduaw sa atong lovers lane. Uy, di gina mahitabo, no? Tingalig nalimot ka, ganihara ko nagawat ni mo. Hapon ba yung akong flight? Sige. Tana. Oh, akong cellphone. May bagting. Muna ako ni Mus Gawas.
nanawag? Sus, si Willie man dahil ning nanawag. Ako ning i-off. Ako na apason si Primo. Ako siyang ingno nga false alarm. Masuko na sa gitong tiguwang. Imo na sa kong giat nga din ito? Musumbong lang yun ko na mo, Misty, no? Di man gito bago na mama ni mo ang akong tawag, oy. Busy lagi si mama. Gahias na mo pasabton dito, uy. Saan gimingaw na maguguni ako? Gimingaw kang mama? Lagi, Misty. Unya si mama, wa man mingawan nimo. Sakita sa dana, Misty. Na, wag gyud ko'y saan na dito. Maogi na tinuod. Sa ato ba di, Misty? Mawa na tong atong sabot na. Magkumplot ang duha. Masuko si mama. Huh? Una ko nimo tito, ha? Ay. Isiritan sa Misty ay. Matay. Ako na ba lang kang tumanon ang gisulting ipoy na ako nga ako na lang lugoson si Glinda? Basta lagi. Basta di na ako mag-antos. Mamahala na lang ko. Kung ang yung lugoson si Glinda. Kadagang usab din ning gipamalit mo ni Misty. Gusto ko malipay ang akong anak. Pero magsangkiig ka sa kabugat ini, uy. Nabitoy car, tinigabot sa airport. O gawas pa, sugadon man ko nila ni imo. Unsang oras imong flight? 2 p.m. Last na lang? Last cute, hapit namang alauna. Ako pa ba yung i-check-in ang akong mga gamit, ha? Ay. Manawagayon ko ni mo inigsuot ko sa akong kwarto. Promise? Promise. Gakos lang ko, be. Timani. Ako ka na. Wa na laki mo ilog. Tanan na, mga doon na ta sa airport. Itingalig di ko makasakay. Na, awayon yung kong Misty. Okay. Di ko gustong mahaso ka. Pagpaingon mo din usaragid ka backpack ni mong daha. Karon, duha na. Sagdi na lang, good. Sige na, Bi. Pasakya ko taxi sa ubos ng hotel. Unsa ko'y pasakyan ka? Ihadol ka na ako sa airport. Ha? Maduk na sa kang dunay makailan na to. Wa, no? Nabala ka lang ko ining imong daha. Busa, ihatod ka ginako, ha? Ano lang pagreklamo? Sige, dili na lang ko reklamo. Magdali na tagdong. Katingalig mauwahi ko sa akong flight. Kinsa may sakayan ng auto may kawas gikan silang Glinda? Si Misty may sakay. Ako siyang parahon. Mugawas ko sa auto. Irog tito, kay mugawas mi. Asa man ka? Doon ako'y lakaw. Pahawa na diya tito. Sige. Kadiyot lang. Asam ka ni siya? Sus! Makalakot kinis Tito Willie, uy. Misunod kita mo. Naimong, mula hosta sa display center sa lobby.
Doon na lang check-in ang duha nimo ka backpack aron di ka maglisod. Thanks, sir. Ay, hagkantaron ka. Masuko man di ay. Gikan ka sa airport, asam ka diretsyo? Sa hotel. Magpaabot si mong tawag. Bantay ha. Ano si Bantay? Tingalig doon na laing mulingaw ni mo dito. Unsa? Uy, ano ka tawa mo ka? Nahimod na ko ni mo. Ikaw ragyoy, nakatilaw na ako. Bantay bitaw, Jud. Lagi. Doon na sa airport. Mera sa boy. Tingalig mauwayo niya ko sa akong flight. Gusto gini kang malayo na. Ayaw lang lagi ka cool. For sure. Musunod ra kag uli na ako. Di ba? Di ba? Of course. Mag-abot ta sa itong lovers lane, ha? Kuwata nga akong tawag inigabot ako sa bahay. Kanang makasunod ko sa akong kwarto. Oh, niya naman lagi ka, Misty. Makalagot kinis Tito Willie, tita, uy. Gisundan yug ko. Mato na ba ko sa airport kay musugat ni mama? Oo, no? Karon man di ay tumupa uli si mama ni mo sa. Oo, tita. Katong akong giingon nimo ba nga, dili na lang siya muhuwat sa culmination. Oh, pinangga ka gyud sa imong inahan, Misty. Love man sagud nako si mama, tita. Ano yung di mong padulngan, mister? Oh, ngano man ka? Nganong imo man gyung sundan si Misty? Ay, are manggod unta na ko siya pasakya sa akong auto. Nganong imo man gyung ipanghambog ng imong auto nga do na man sa siya auto? Ha? Waman ko kumanghambog. Tito, kita man gyud nga ng gawas mi. Nganong mihunong ka man? Nakali na hinuon ka sa mong paggawas. Eh, gusto lagi unta na ko nga, are ka sakay sa akong auto. Di, panghambog yun ang imo, dili ba? Unsa? Kita kang nagsakay na si Misty, imo pag yung gihunungan. O dito pag yun kahunong sa ilang tungod. Nakabara ka hinuon sa ilang pag-agi. Nga mo buot ng yuga? Wa ko magbuot ni mo, oy. Pero ayaw lang pamugos. Wa gani gusto ang tao ni mo. Dawat na lang ka sa kamatuoran. Ayaw pamugos. Nauna ko nimo. Ikaw pa. Sige lang yung kapakonsensya na ako. Tinuod bitaw. Mingawon ko nimo. Unsaon na kini mo pagmingaw? Nga musunod ka raman dayon ako sa pagpauli. Ang mingaw naman. Sunod na lang dayon ko. Unsaon man nimo paghuman sa imong project? May mag-ako mo trabaho. Bantay di mo tarungon ang imong trabaho, ha? Pikatan tagid ka. Onya kung daigo na nga akong trabaho. Aw, premiuhan to ka? Mo ba? Karam na lang kong premium hibi. Tsaka? Ato na ko, ha? Ako pa ba yung i-check-in ang duha ka backpack? Kiso sa. Kalakot yun ka da. Ay ka pa lang ko rin. Sa may mong ikapon? Ha? Ang imong kamot ko. Kuan, murag maglamano ko nuhay ko nimo ba? Pero pit-on ako. Kanang matagbo ko. Ang maulid ka da. Ato na ko, eh. Tumot sa. Kining nagunit sa backpack. Mauna lang piita. Basta. Ako ka na kita. Imo na lagi. Imo na. Unya, ikaw sab. Ako ka na, ha? Yes. Love you. Love you too. Ay naman si Misty. Wa di ay kakakita. Ha? Tuan na, oy. Oh, bida. Nga wa man ko nimo sultihe. Ha? Sultihan ta di ay ka. Nga sa diyang nalipat ka, may dali magdagan si Misty sa iyang auto. Hiyay. Inyog yung gituyo, no?
Ngalipaton ko. Ikaw ba? Nganong mamugos lagi ka sa uay gusto ni mo? Ay, higala naman kung may daan. Unya anong iya ka manggili kayan? Oh, asam ko to siya? Na, mbot lang oy. Pida ini, uy. Pero milang yung kong mablind. Basta tiguang na, di nagyod ka kita. Husa? Hain naman ka siya. May uli na ka. Ay, kimingawang ko niya, uy. May nanawag. Oh, wakaantos ay nanawag yun. Hain naman ka. Iwan ang imong kamera, be. Kapit na mo boarding. Kaniyot lang, good. Sige na ba? Pakita sa pag-imo. Ikaw, no? If I know, to ka na sa Cebu ugma. Sige na, good. Pakita na ko sa mga naong ba? Katiyat. Kita na ka. Gid kay ka, uy. Ayaw pakiat-kiat inigabot mo sa inyo, ha? Tingali buhat tutunin mo ang tiguang. Si Willie? May lain pa tiguang nga naning kay ni mo. Aw, musamot gid siya katikuang. Kaya ang batanon may ako, ah. Kanagad, Labi. Naanasad ka, ana, ha? Ah, Unya na lang ta magsulti. Kay pasudlo na mi sa plane. sige. Ambing na. Ikaw, pud. Love you forever. Forever loving you. Anhin ako huwaton si Mama. Bilanding naman ang iyang kisakyan. Wa man tingali siya bagahi nga huwaton. Hi, Misty. Tito Willie? Nagkugang ka, no? Ang tinood, doon ako sugaton nga gikan sa Manila. Katong akong pagsunod-sunod ni mo, palabay res oras. Kisa may magsugat? Si Mama. Oh, karon di mo abot. Ay, kung maghuat lang sab ko ni mama ni mo. Oh, ni anak si Mama. Ma! Misty, anak! Hoy! Glenn? Musta, Glenda? Oh, nga nung ikaw may musugat ako. Gusto tingaling mo gakos ni Muma. Unsa? Dili, uy. Pero ako may mugakos. Nalipay lang sab ko nga nakakita ni mo, Glenn. Hain man ang aton sakinan. To dito napita, Ma. To dito nagpaabot sino imong. Tawagan noon, anak. Aron ipadana to ni imong ang duha ka backpack. Ako na lang, Glenn. Salamat na lang, Willie. Iha, tawagan na si imong. Kadiyot, Ma. Hey, naunsang inyo pa manghaguon gyud si imong. Ngani amon ko nga willing and able nga mo serbisyo ninyo. Ako nang gikontak sino imong, Ma. No, son, kini ba nga backpack? Mahimo ba, Willie? Ayaw pang hilabot? Ay, gusto naman ko kung mutabang ninyo, Glenn. Ni ana sino imong, Ma. Hey, animal di, oy. Saka niya akong naong. Marumang dili sila malipay kung ilang ning makita. Di man unta sa galsalo ning naong nga. Pero ano, di man sila ganang mutanaw ini, uy. Pero, hindi ko mo surrender, uy. Pida. Murag, mi blooming rubas Glinda da. Murag mi samot, daragdag ang akong kasing-kasing. Samot daragdag. Ako, yun siyang ang kunon.
Ginamhinam na kayo kumutan aon sa isod ining duha ka backpack, ma. Pulos gud na imo, anak. Really? Yes. Og nahibaw kaayo ko nga ganahan ka, anak. Ay, salamat. Di ana kita sa sala. Ako naging matanaw ang mga pasalubong gikan sa akong mother dear. You will love it, anak. Bantay bitaw. Oh. Uy. Unsa man ni? New arrivals for millennials. Wow! I love this, ma. Para ginin ako, ma. Imo ra gyud na, anak. Wa ka gyud makawat nga ato mo na ablis imong kwarto. Bitaw man, no? Sagdi lang. Ako rin yung dadon sa akong kwarto. Habuaan ang tanan, ha? Kay atuon ako sa akong kwarto. Gusto ko mapahuway, anak. Ato ko na lang ablihi ang backpack sa imong kwarto, ma. Ha? Oh. Nganon ako gang man ka, ma. Oh, oy, wa, oy. Wa ba ya? Gikapoy manggug ko. Oh. Sige, ma. Una lang sa imong kwarto. Musudraon niya ako to thank you for everything. Sige, anak. Musud na ako sa akong kwarto, ha? Musunod raw niya ako ni mo, ma. Sigurado ko nga nagawat na ron siya sa akong tabag. Pero nahadlo ko nga tingalig masudlan ko galit ni Misty. Ay, sama kaya akong buhaton? Ingon si mama, gisugatan ni Misty ang niya mama. Samukan ganing tiguang nga na. Mayong taguwa, masundi si Misty sa airport. Ako na bilang kang tawag ng akong labi. Gimingon ako siyang tingok. Ay, gikapoy ko. Pero nagkasaad ko nga manawag dayon ko niya. Ma? Oh, no. Si Primo na ron. Ma? May nanawag lagi ni mo. Si Ma'am Cedes may nanawag. Tubaga dayon si Tita Cedes, ma. Permibi ako mo ato sa display center kay buringan ko din sa ato. Tubaga na, ma. Hello, Ma'am Cedes? Mao pa imong pag-abot? Mao pagid, ma'am. Di si Misty sa akong kwarto. Nagdagi hapon siya pasalubong. Wasi mo sulti nimo nga gihasol-hasol gyud siya ni adtong Willie. Nag-abot gid mi dito sa airport. May gisugat ko na siya. Ay, pagkahasol baya ni adtong tawhana, oy. Ay, naglagot bitaw si Misty niya. Glenn, maayo man ka ang imong biyahe. Maayo man, ma'am. O nahala, sige. Nangumusta lang ko. Pahuway na hinoon. Bye. Ako dayong tawagan si Primo. Nga dili pagyud siya matawagan ni Glenda sa pagkakaron. Kay tuas ang kwarto si Misty. Antod ka no sa amday ang akong pagpaabot sa iyang pagpanawag. May nanawag. Sige na yung taon eh. Ang akong labi. Ay, salamat. Ang ako nagyong anghel ang nanawag. Sorry kaayo, ha. Ang saon, dugay mang migawas si Misty sa akong kwarto. Ingon bitaw si mama? Ikay nagpatawag din ni mama ni mo? Oo. Kay dugay mo kang nanawag. Hala, uy. Kauna ko ni mama ni mo, uy. Hangtod siya, imo manggiyako. Gimingaw naman kay ko ni mo, gun. Magkita taron ha sa atong lovers lane. Good? Oo, karon good. Di day mahimo. Ako
ako unang i-date ang akong anak. Mag-dinner ming duha. Sobrang iyang kalipay pagkakita niya na ako sa airport. Dito sad ang tiguang. Nagselos na sad ka. Naglagot lang ko kay naghasol-hasol na sad. Iya mo ko nung gisundan si Misty. Dito gid siya sa airport. Nabuang naman tingali itong tiguang nga. Doon ako no siya gisugat. Mituo siya ka. Unsa man, doon na itong atong panahon, tungod na atong wili. Nalipay baya ko ha, nga may gawas si Misty sa kwarto. Aron magkatawag dayon ko nimo. Sorry, Glenn. Love you so much. Ang akong gusto nga kung magsulti ta, para ra natong duha. Way labot ang mga taong dili importante natong duha. Sorry na good. Gikapoy kasi mong biyahe. Kapoy mo lang. Laliman ka to akong da. Patuyang good ka. Mayon tatog. Niya ka sa akong duol kay akong hupayon ang imong kakapoy. Magmatmon lang kita sa pagkakaroon. Way makatandog sa mga malipayon natong moments. Basta makita ta sa Lover's Lane ha. Tuwa naman ko dito, Pirmi. Nagpaabot na ko. Kung matimingan. Oy, wala lagi ka mo request nga i-on ako ang akong kamera. Tingalig doon na kay gitaguan niya, no? Kadita, akong iwan ng kamera. Huwag ako ning ilibot aron makatuo kagid nga wako gitaguan diri. Ang imong kamera, oh. Wani mo maon. Wala ka kakita guwapa? Wala ko makakita sa kong anghel. Makawa kagid sa akong kakapoy. Ato lang tuganan si Misty sa matuod, Labi. Noon sa ka? Mabuang naman ko kung di ko makakita ni mo. Gusto kong nakakainigmatan ako. Inigkatuog ako. O nakakapirmi sa akong kiliran. Nagsabot na ba yata? Ako lang mo pasabot niya. Kung anong nalampikit ka sa akong kinabuhi. Gusto na sa tingali kang dili na ko tagdo, no? Glenn. Sige na, bye. Ayaw na. Dili ka makasabot na ako. Dili na to pagkalitan si Misty. Nagkasiguro ko, ako mo'y sudyaan ni Misty. Ako'y iyang panghimarauton. Ug dili ko magkatugot nga buhaton na sa akong anak. Usaon ko kapag dawat ang iyang pagtulisok nako ug pasangin lang nga mo'y miagaw sa iyang kalipay. Unsaon ko, primo? Sorry na. Sorry. Di lang mabukos. Kung nasayod ka palang unsa kasakit nga akong bation. Kana makita ko ang imong portrait sa kwarto sa akong anak. Gusto ko magselos. Dili ako mo'y nagkatag-iya sa maong portrait. Pero maluoy sab ko sa akong anak. Kaya wag kalibutan nga ang lalaki nga iyang gipaka-hero. Hindi pa nag-iya sa iyang inahan. Sorry na, Glenn. Ayaw na paghilat. Ang ako rin gilauman. Nga matagan o katumanan ang dugay na natong gipaabot nga kasal. Ang ako rin gipaabot na mauyatagan sa tuwa sa langit og pabor. Nga kitaan lang yun sa usag-usag. Alang ka yun na ko, Glenn. Kung ako, alang ka yun. Aram di ka mag-uuna. Aram di ka masigigilak. Tabangan ko ikaw pagtago sa relasyon. Magpaabot na sa usang oras. Right time. Aron maablihan na ang una-una ni Misty. Kung mandawat niya ang kamatuoran nga may tamis ka kakahapon na nagpaabot ka no sa mahinog na ang iyong panabot. Mahal ka kayo na ako. Silabaw ka pang mahal na ako. Bililihon kayo na ako ang imong pagbalik, primo. Ikaw mo hinundan ka nung ibalik ko.
mahilak. Sige. Sige, di na ko matulas. Dili na sab ko nimo kung mamugos ka yun. Ayaw to. Ayaw na yun ha. Di na. Di na. Mula ka tayong kunti. Karon makaulit ako niya. Magkita na sa itong lapis niya. Magpaabot ko nimo. I love you so much. I love you more. Ikaw ba? Oh, ngano ka? Hanig ka gid sa impirno, ha? Niyabag ka? Nganong imong gutang ko sudyan nga hanig ko sa impirno? Ngano di ay nakakita kag demonyo din, he? Bada! Ipangutang natin ka kung hain si Misty. Huwag kagin mo tugan. Pero imo rin ipalakaw aron masugat ni Glinda. Mao na hinungdan nga nung imo kong gisudyaan nga hanig ko sa impirno. Hanig di ay na. Nga si Misty man mismo mo inangutanan nako asa siya mo agi ka ng dili ni mo makita. Nganong imo masad siyang tabangan? Nga, hibaw mo ka nangita ko na ya. Uy, hala no. Bisag way gusto ang tao ni mo, mamugos ka. Hoy, tiguang! Masay tiguang! Patiwasa lang ko ha, tiguang. Hilom na yoy! Murasab kag tiguang da. Ngano, may reklamo kong inong tiguang? Pero patiwasaon na ko sa akong isulti ni mo. Kung likay-likayan ka gani, nagpasabot na nga way gusto ni mo ang milikay. Maunay timan iha. Di ko mo to, oy. Nga muli ka itos mistay na ko. Kumplot ko rin ha? Ha! Maayo di ang pagkakumplot, no? Nga nangitaglaing agianan kay Samok kuno kay ka. Imo rin na insulte, oy. Oh, ako naman sa iya gisultihan. Pero, magminaritis ko ha. Nganong ingon mang kang kumplot mong duha? Unsa may inyong gikasabutan di ay? Ha? Nga hatagan ko niya higayon sa iyang inahan. Aron, may higayon sab silang duha si Primo. Maugyod! Ugoy, Ha? ano nangyamit mo ka? Magbuot di ay kag mangyamid sa ko di are. Bantay lang yung kanako, ha? Pagbantay lang yung tiguang. Kaunada, kaunay. Pero, wa na'y mo punit ni mo, oy! Ma! Nakailis na ko. Mangaon mang katas gawas. Nakainis na ko, anak. Oh. Kadiyot ragod? Naon sa man ang imong itsura? Nganong nang hubag man ang imong mga mata? Mihila ka? Ako, Milak? Of course not. Namuwalag ang imong mga mata. Nabaguan ng tingali ko sa sobrang katuog. Dali na. Manglakaw na taalan makaulit sa'yo. Oh. Are you sure you're okay, Ma? Of course. Okay ra kaayo ko. Basta gusto pa kang mapahuway, Ma. Ugma na lang tamang lakaw. Ay, tali na gani, Misty. Gigutom na hinoon ko. Okay, sige, good. Manglakaw na ta. Basta okay ra ka, ha? Ma. Hayan kay maayo kun imbitahon na to si Tita Sedes. Maayo ka? Dili ka, mahago lang siya. Dinner ba yan ng atulakaw? Unya, si Tita ni Mercedes mo unya nagduma sa ilang display center. So, ayan lang na to, Ma. Naikog ba akong Tita Sedes? Sige. Tawga si Tita ni Mercedes. Kung mo uban siya, ato na lang siya nga piton. Mas maayo unta kung ikaw mo invite niya. Tawga lang siya. O ako'y mohangyo niya.
Oh, mag-dinner mo si mama ni mo? Yes, tita. O gusto na namong iuban ka. Nganong i-apil pamanggid ko ninyo. Banding na ninyong duha, inahan og anak. Niya si mama, tita, ha? Siya mang-invite ni mo. Ma, si Tita Cedes. Unsa man kay akong buhaton. Ma'am? Dili ka busy? Glenn, dili man hinoon. Kung mauna, kitang tulo ang mag-dinner date. Tana ha, kung dili may makadisturbo mo. Basta ka mo, Glenda. Dili mahitabo nga makaistorbo mo nako. Kung mao, kapiton ka na mo ni Misty. Ready na mi. Okay, hala. Dali raman sad kong mag-ilis. Unsa man, nakatultol ka ba sa among bahay? Hala, wala ba, ma'am? Ihatag lang unya sa driver ang imong cellphone. Aron siya akong tudluan, asa siya mo agi. Aron, dali ko ninyong matultulan. Oh, okay, ma'am. Why problema. Padung na mi diya si Misty. Okay, sige iha. Magpaabot ko ninyo. Paubanon ka ni Glenda, mga mag-dinner sila ni Misty? Oo, anak. Primero nanawag na ako si Misty. Unya, iyang gihatag ang cellphone sa iyang inahan. Gusto sa si Glenda, mga iuban ka. Maapil man ta sa inyong relasyon, nak. Di pa ka, anak, ma. Mas maayon na nga, kung unsay happenings nila, kinahanglang apil ka na. Kasi di madugay, mausara nga itong pamilya. Hinaauton ta, anak. Dili lang ta magdugay sa pagsulti, ha? Kaya ako nabangging ng si Glenda nga patawagon ako ang iyang driver. Aron akong tultulan din sa ato. Ilamang kuno kong hapiton, nak. Sige, ma. Ma, enjoy ha, uban sa akong labi og ni Misty. Nindot man sa dayang inyong bahay, tita. Murag na puno sa CCTV. Pagbuot ni Primo nga pabutangan og mga CCTV ang isigakilid sa among bahay, iha. Aron masiguro gyud nga way makasuod nga mga tulisan. Kinahanglan sab yun nga magbantay, ma'am. Wa sad gyud ko mo sa magbantay, iha, Glenda. Asa man ta? Si Mama rin may baw, tita, asa ta niya dada. Mahalon man tingali ning maong restaurant, Glenn. Ani ko din idada ang mga big time na akong clients, ma'am. Sigurado yung dili ka balibaran. Kay mo feel proud man sad ang imong mga dad-on din, Gianad ko na si Misty, ma'am. Aron kun mo retire na ko sa among negosyo, dili na siya maglisod pag-abi-abi sa among mga clients. Labi na gyud kung big time kini. Wow, ha? Kinahanglan nga mag-anad ka gyud, iha, Misty. Okay naman ko, tita. Basta parehasa doon niya ni Primo ang ikauban ko sa pagdasa kong mga clients. Niya na nga tong order. Tuwa si Misty sa restroom. Mahimo tingaling magsulti ta, iha. Ha? Mura lagi naghilak ka. Si Primo ba hinungdan niya? No. Way labot si Primo, ma'am. Dili ko ni mutug-anan, but mother's instinct will prevail. Muadto lang unya ko sa imong opisina, ma'am, aron magpatabang. Andam ko mutabang, iha. Kay mausay akong pangandoy nga magmalipayo na ang akong anak. Og, ikaw mo'y iyang kalipay. Ikaw mo'y iyang kinabuhi. Pero, siya sab ang kalipay ni Misty. Kanunay kong ipahinomdom ni Primo, iha, nga dili ka presyoron. Nga isalig lang yun niya sa Diyos ang inyong duha kagugma. Murag, seryoso nang inyong gipanagsultihan, da? Negosyo ang among gipanagsultihan ni mama nimo, iha. Daan pagid lagi ko. Ma,
Hapit ba ako mamahimong tindera ni tita sa ilang display center? Mao ba? Ako na lang siyang gipasagdan nga mo atubang og mga customers. Maayo mag-sales stock. For all you know, tita, maubi ito'y nakawa sa akong ka-homesick ni mama. Nalingaw kay ko sa akong gibuhat. Kung mauna, maghimo na lang sa tag mall, anak. Og ikay mag-manage. Maayo ka man di ay sales stock. Pwede po, ma. Excuse kay kaning gikan ka ra ba sa biyahe, Glenn? Tingalay gusto ka nang mapahuway. Maulagi, ma'am. Oh, nalingaw ko uban ninyo. Wag yung dull moments kung kamoy mo ay akong ikaatubang. But I have to rest. Mauli na ta? Gikapaisap ko sa akong biyahe, anak. Ihatod na nato si Ma'am Cedes. Okay kaayo, Iha Glenda. Aron makapahuway sad ka. Og, thank you so much for this occasion. Imo ang ablihang pultahan. Dito dapit sa duol ni Ma'am No. Cedes. Ako ra, Iha. Daghan kayong salamat. I really enjoy your company. Manghapit ba hinuon mo? Aral ninyo sang makita ang sod sa among bahay ni Primo. Dali, ma. Manghapit tuod ta. Gabi na kaayo, anak. Bitaw sad. Next time na lang. Ma'am Cedes, good night. This will not be the last, ha, tita? Of course. Okay, paibaw lang ko ha. Good night. Good night, Ma'am. Good night, Tita Cedes. Ano kung kaayo nga wa si Primo? Hello, ma. Ay! Primo! Sorry, ma. Gipakuyawan to lang hinuon ka na. Ikaw yung anak ka. Sige ka lang yung pakuyaw na ako, ha? Huwag ka man lang magpahibaw nga muuli ka. Ay, giabot na gid ko kamingaw dito sa Manila, mami. Labi na gid sa dihang ako na sayran nga giimbitar ka sa kong labi. Gusto mo gani unta kong muapas? Ay, nakasiguro kong dili ka malingaw. Kay kauban man namo si Misty. Ako masang makita nga akong labi. Ay, ni mo bataak ka. Sa man nakakaon ka na. Kunwa, palutuan ka na ako. Oh, no. Ano na paghago, ma? Busog ko, ma. Pinangga ka ba sa akong labi, ma? Pinangga, oy. Misulti di ay siya nga mo adtura siya sa akong opisina. Aron magpatabang. Kung mo adto ganit siya, ma, tabangid, ha? Maluoy na ko sa akong labi nga magsigig-hilak. Kanang maguna-una na siya sa among kahimtang sa iyang anak. Dili lalim sa bahay ni Glenda nga mahimo pa niyang karibal ang iyang anak, iho. Busa, anak, ayagin una pugsa si Glenda, ha? Aron tug-anan si Misty sa inyong relasyon. Thanks a treat, ma. Sus, thanks, good anak. Mahal ka good ako. Dihagid ko believe ni mo, ma. Ako na kay apple of your eyes. Natural. Ikaw ragoy akong anak. Ma. Ngano, anak? Mo pasab kong tabangan sa akong heart problem? Unsa? Good morning! Ay, maligno! Ay, paitagod! Ako kingalan ni mong maligno? Kaya doon na dahil laing tao nga ako rong gikaatobang. Sa ato pa? Ako ginahin mong ipasabot? Ay, kanimo, oy. Angay ka magpasalamat nga niya pa nako ang feeling nga happy tungod sa among dinner date gabi nila ni Miss Theo Glenda. Ha? Nanlakaw mo gabi sa inahanog anak? Yes. Karamba! Naunsa ka? Ano ikaw may kauban sa inahanog anak? Ha? Kaya kisa man gusto ni mo ikauban nila, ha? Ako unta! Ha? Ikaw gyud. Ikaw gyud.
nga maglagot man sila makakita nimo. Labaw na gito si Misty ay, naglagot kay ito nimo tungod sa imong kasamukan. Klaro ang imong mga pong tiguang, oy. Klaro ka na. Kumplot ning duha sa Misty. Unya, di siya gusto makakita na ko. Oh, no. Oh, yes. Rigidangat noon eh. Unsa naman noon eh, oy? Ma? Iho. May abot na ka? Ganong gianam sa ka, ha? Abot na ka? Magpa-adapt ka ni Mama? Unsa? Ang akong cellphone. Sus. Si Tito Willie na sinanawag. May eskwela na rap ako. Ako lang yung tapagkan. Hello? Salamat nga. Imo kong gitubag, Misty. May abot na si Primo. Ni Ana si Primo? Yes. Ako siya nakita sa tindahan. May ato ka silang tindahan dito? Ay, may suroy lang ko dito. Thank you, Tito Willie. Thank you sa mong info. May bong gitos Tito Willie nga. Gi-off na yun ako ang cellphone. Muadto ko sa display center. Di ana day si Primo. Ang akong cellphone. Nanawag si Primo? Nanawag lagi ka? Padoon ako sa Lover's Lane. Ni anak ka? Gabi pa. Miabot ako sa dihang inyong gihatod si Mama. Daan pagyud ko. Musunod ra ka na ako. O nya, nakatuog ka gabi eh. Manawag kong tadayon ko nimo pero nahadlo ko nga kauban pa nimo si Misty. Mao nga ako lang unang gipug nga ng akong kahinam nga makadungog sa imong tingog. I missed you so much. Miisap kay ka na ako. Magkita ta. Magdiretso na ko dito. Gikan diri sa bahay. Wait. Mapit una ko sa office aron magtugon sa akong secretary. Sige. Basta magpaabot ko nimo. Love you so much. Love you too. Magkita ta. Kalimot ka pag on sa imong kamera. Hutda na lang ng imong kahinam. Inikita na to ron. Padugang ka sa posta nga. Bantay bitaw ron. Hala, imo kong gihadlok? May baho ka. Ako may mahadlok mo. Sige na, magkita o niya ta. Sige na, tingalag masudlan ko kalit ni Misty. Di apa ko sa kwarto. Okay, Glenn. Bye. Ay, magdali ko. Ni Ana de Esia. Ma, magpahatod ko una nino imong ha? Ha? Malakaw naman ko. Mao ba? Nanong nagdali man ka? May nalimtan man gud kong assignment, ma. Muadto pa ko sa library. Muadto naman ko. Kuyog na lang tanduha. Dadalang din si Glenda. Aron ani mo mga on sa tinuno ang munggo sumantika ang isda. Ako suyan sa paghangyo si Glenda, ma. Pero, ang akong gikadlukan, ma, tingalig. Mukalit og ani si Misty. Mag-abot niya silang duha. Primo, ni si Misty. Unsa? Ma, sugata si Misty, ma. Aron makahimo akong pag-agi sa exit. Karon dayon, anak. Di mahimong malangan ko sa pagpakikita ni Glenda. Siya may importante anan ako. Niya ka man lagi, iha. Tinuod ba tita nga may balik na si Primo? Kesa man nagsulti ni mo? Si Tito Willie. Nanawag siya na ako kay ni ako no si Primo. Hain man siya tita. Gusto lang ko mangumusta niya. Gabi ba siyang uli, iha? Dito man gani kuno siya sa bahay paghatod niya na ako. Mao ba? Ano kun?
Ano kun, nga nang wa mi musod si mama sa dihang imuon taming gipasod sa inyo. Mao ba? Kung nanganaog pa mo, magkita unta mo. Hain naman siya, tita. Kadiyo tra kaayo siyang mianhi ha. Kay doon na siya meeting sa mga suppliers sa gipahimo niyang construction firm din Iya lang gipaandam. Wa na din si Primo? Dinhi siya, pero nakalakaw na. Dili pagyudugang milakaw. Ano, kunkod? Mahimo tingal siya mong matawagan iya. Kana ha, kung wa pa niya kaabot ang iyang kamiting. Gusto nito ako makakita niya, tita. Sagdi na lang, tita. Ako lang siyang tawagon. Ang butos to baka ning akong gibuhat. Pero nagkinahanglan sa kong kalipay. Hapit ko mayabag sa tiyang nakita kong nagkadugo nga lawas sa akong labi kaniadto. Sa diyang na aksidente siya. Dili sad mahimong wadaan kung pili ang iyang paningkamot nga pagpakatao pag-usap tungod nako. Gusto lang si labi nga masumpayan ang matamis na mong gugma. Tudloi taon ko, Lord, kuno sa angay na akong buhaton. May gani kay si mama mo nakita dayon ni Misty. Kuno nga pa, tingaling, malangon ko. Dili mahimong mabaw si Glenda sa iyong pagpaabot ako. Labaw sa kong naginaminam nga makakita niya. Ay, paita din yung may kumata. Labang pait kung mapakyas ko sa akong sakripisyo, aron lang malipay ming duha sa akong labi. Abi na kong dili ka mo, ani. Mahimo ba na nga misaan mo kunin mo? Nalugay ko kay mihapit pa kong tinuno ang munggos. Kanong mais o mantika ang isda. Lamira bang isda kay mantika ang kitong. Wow! Bibi, tabagan ta kagpahimutang. Akong kaon ng lamisa ha? Aron doon nagitay kabutangan sa pagkaon. Kadayot ako, Glenn. Pagdali kay gigutom na ko. Ano may katawa man ka? Taon sa akong labi, eh. Muramag, nabaguan sa mais. Dagan kayong nanungtong sa imong simod, oh. May mitugdon bagyo nga. Uy, nasa imong ilong, di ay. Sabadya, uy. Lagi. Akong tapuhan sa akong panyo, ha? Di mo lagi panyo ipagigamit. Di mo malaging dila ang naguha sa mga mais. Ano good man? Pakusi, tingali ka, no? Ha? Ayaw pangusi, ha? Ayaw, ha? Bigay katri din, eh. Ano may katri? Huwag katri nga, atong kahigdaan. Kaya inikusi ni mo. Aw, layugon, tamandayon ka. Habi ni mo, basta kauban ka ganin ako. Feeling na ako, parehas rin kitag edad. Kay, maubitat ang duha? Lahi na karon. Ayaw pa ko nauna sa nangagi. Kabahin na to sa masakit at iaw sa kapalaran. Mao yun na ang karon lagi. Kay mituo ka nga mibalik ko tungod mo. Nganong ka? Kitagit ka sa imong pabalik. Ha, primo? Ni aman din si Primo, ma? Ha? Sorry, ma. Huwag man di ka mahibaw. Nanong naibaw man sab ka nga. Ni ana siya? Nanawag man gud si Tito Willie na ako. Tabian man sab di ana tawana. Hangtod ang pag-abot ni Primo, iya pag yung gisulti nimo.
Ang nagtuo man siya nga komplot ming duha. Komplot? Pasibot mong ipasabot. Oh, alam ma, sorry. Dili ba yung takaangay may baw ini? Amo ra ba yung ginunta ning duha? Misty, doon na ka na nga binuang nga gipuhat o ba niya itong Willie? Actually, dili gini binuang ma. It's just that, naibog siya ni mo. So, iya kong gisabot nga kana ko nang magkatipon tang upat. Like ato kong nahitabo nga nangaunta sa usa ka restaurant ma. Nga kon mausab ko no to, mag-iyahay mighatag og higayon. Nga kon kauban tang upat, akong dadon si Primo, aron kamo nalay mahibilin og makahigayon sa speaking nimo. Unsa? Sorry ma ha. Pero gusto man lang gud akong tabangan si Tito Willie kud. Anyway, ka-level man mo duha. I mean, parehas mo edad. Ma, sorry cute. Sorry ma. Dili na ko gusto nga musakay ka sa kabuang ni atong tawana ha. Wa ka na ko pa eskwelaha aron sundon mo ang kabasto sa laing tao. Nasuko ka na ako, ma? Wa man. Pero walang ko makagusto. Nga inyo lang di ay kong gisabutan. Sorry na good, ma. Ingnaon niya tong tigwa nga to ha. Nga bisag unsa pa'y iyang buhaton, dili og dili gid mahitabo nga makagusto ko niya. Ug mahimo pa, Misty. Palayo ni atong tawana. He is a bad influence. Misty. Imo na sa kong giatangan din Tito? Natural naman tingali nga anay ko mag-exulti ni mo kay Murog. Doon at inter mo ko sa inyo. Naglagot kit si mama ni mo, Tito Willie. Bad influence ko no ka. Unsa? Sorry, Tito ha. Pero nasultigin ako ni mama nga atong sabot. Kadong komplot ang doha? Lagi. Anong imo mo sang gituganan sa mama ni mo nga ato raman unta tong duha? Nakalitan lagi ko. Na? Sa mo tang nga wa ko'y paglaom mama ni mo? Wa man gyud kay paglaom ni mama, Tito. Kaya wa man gyud ko na siya gusto ni mo. Hey, skag ni malasas paring nabunyag na ko, no? Kung tinuod ang imo gisulti. Na, tinuod gyud ang akong gisulti, Tito. Kaya mo man kinikiingon ni mama. Bisag unsaon pa kuno na kog hatag ninyo higayon, dili kuno siya nimo. Nganong inyo man sa nang naisgutan, Misty? Napangutan naman gud nako si Hakon. Ni ana ba di ay si Primo? Oh. Nakalitan si mama og nangutan ako kinsay nagsulti nako. Akong giinan nga ikaw. Uy, moro na iyang nasukan? Mao lagi to. Ako nasultihan atong kumplot-kumplot nato. Unya. Unsa man di gyud kuno siya nako? Wa lagi ko na say gusto nimo, Tito. Di ay ha. Sakit nga kamatuoran. Tito. Ayaw na nakasula si mama, uy. Pangitan na naglaing babae, Tito, uy, aron may panguyaban nimo. Dili. Unsay dili? Wa ka pa man tingali mahigugma. Hinungdan nga dili nimo masabtan nga akong gibati. Tinud-anay nga akong gugma nga to sa imong mama, Misty. Busa mangita gyud kog paagi. Aron ako gid siyang maasawa. Hala, no? Mamugos gid ay ka? Nahigugma man ko. Tito Willie, nahigugma man sad ko, pero dili sa tingali maayong mamugos ko. Kung yun ana ang imong rason, dili ka pa sigurado kung nahigugma ba gyud ka. Pero Misty, sigurado na gyud ko. Sigurado ko. Nahigugma ko si mong inahan. Busa buhaton ko gyud ang tanang paagi aron ako siyang maangkon. Hapit yung kumalimot na nga may meeting di ay meron. Linda? Lin, may mo magkiksulti ni mo? Not now. May meeting ko. Kadiot lang. Hey! Usa imong katungod aron imo kong gunitan. Bastos ka, ha?
I can't remember when you were there. May dautan kahang plano si Willie, batok ni Glenda, mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners, ang parte sa Mibali ko tungod nimo no, ug mupauli na ko ron kay gikapoy ko. Mag-push up sa ko deh. Di lang ako i-vlog kay way muhawid sa kamera. Ulaw sa ako rasa. So putlo na ko ni mga listeners no, continue ko niya sa nigmuli na ko. Ato ko agi sa kasagbutan kay ready kay abog. Okay mga listeners. Pasingot sa ko gamay ha. Hello mga listeners. Uli na ko mga listeners kay giigang ko dagan-dagan. Ang oras mga listeners alas 6:32 na. Isang oras siguro pugod diri ba 1 hour. One hour na pugong dagan-dagan mga listeners. Lang anurok. Nya karon baklay ko. Ari ko agi sa ari ko gibubaw kay mingaw. Palahi ko gagyanan. Di ko ri kasada. Ubo na. Init na jud. Init na, alas 6:30. Samo tayo niya alas 7, init na eh. Kung dito ako sa airport mga kalisteners, init na rin siguro kayo ba? Kay bantang kayo dito man sa dakong hawan ba? Bantang kayo dito sa init ang airport. Mutong-tong alas 7. Mutong-tong alas 7 mga kalisteners. Init jud. Wala kayo kahoy ato ka pasalipdan ba. Bida da sa Bugarsia Park kay daghag ka pasilungan. Daghan og kahoy nga dagko na. Mga karahang kahoy. Nya bugnaw ba. Nindot mo itong airport kung sayo magsugod og jogging. Nindot ito sa airport nya ug hapon sa landong ka na 5 kanang init hantod nga mulandong ba padung nag ngit-ngit. Pero dire sa Garcia bintaha gyud hinay mga kahoy ba. Muna nga 2 oras upaw. 2 oras upaw. Sayuan mag-jogging mo ta. Kita mo kalisteners kasi nagapungko daw nahan to. Si upaw. Hoy. Ingon kita mo Kapitol. Ingon dito ka Kapitol. Ako ra usa gabas-bas dito. Cute lagi mga ito yaw. Ay mga ito yo. Pag kabantar ako sa muchat, dali og dagan ba no Kapitol? Imo ni ito po. Cute mga ito yo. Luya ni ito cute ra ba? Nindot kig ba color ba? Luyam ni sila gilabo kare. Asa kan sila kanon na taon. Gua pa ko itoy dalahon tan eh. Gua pa ko itoy dalahon tan ako ni. Sayang eh na may daghan na to. Pang mahalon di color ba? Dara sa upaw mga kalisteners nangahoy dai no.
Ubantog na wadyo ko kita bisag anino na lang niya. Say. Sayo. So, dito tama na kung video mga ka-listeners, kay grabe init naman dahil. Hapit na alas city ba, alas 6:36 pa gani, init na. Bantang sa init, no? Saan mo, tag-airport lang. Huwag diri ako mga ka-listeners. Putlo na ko diri kay taas na, no? Thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless itong tanan. God bless. Na yung mga ito, ari cute kaayo ron to. Aluoy po ni mga ito ya kay way gilabay di sila diri dapita, oh. Ug pa koy daghang iro og ito sa mga dalahon tanan ko ning duha, oh. Cute ra ba? Sorry gid mga to ito ya. Saon daghan kay mig iro og ito. Saon na lang ni, no? Maluoy yung tata. Saon man nga daghan makayo itong kamunga god. Manggibugno na kay mag-ilog na. Mag-ilog og kaon mga iro. Kung sa kadaghan wa mangibugno. Muna nga sayangan yung duha. Oy, balikan ako mga ka-listeners. Thank you so much for watching. O God bless sa tanan.